Good. Los ni mo, Col. Ako. Oh. Ano man ang problema ka? Di mo tutuklod? Uy, tukluray. Uy, tuklod ba nito? Kuha mo lang. Saan? Uy, sinong bagay lang ni? Salig ka kay dako ka. Dako. Pakitaan lang tagang panuwaya ka. Noon sa ka? Pakitaan lang. Ang kapado. Katok. Six bay. Kalami aglawan. Sus, murag teleskopik ba sa reader? Hala ka, grabe side view. Sakto gyud, dako kayo kokomelon. Dako kay glubot. Ay, kalami. Sakto, balikan taro niya, bantay lang ka. Aya ano eh. Pwede pa yung gutuma ba? May sudan, may kwarta. Watanan, way uyab. Say may buhaton na lang. Uy, ano pa doon rin ah? Uy, Syong! So sakto! Ikaw man dahil na. Sakto, Syong! Na ako'y good news ni mo. Grasya! Saan lang grasya ha? Taburso. Makauna kay gutom na ba ko? Ay laka tong bahay dito. Tuwa dito na lig. Nagputi lagi kay paa. Nya dako uko kumelon. Kaya ka to? Ah, kaila ko anak. Anak na ni Kokong. Hindi ka na trabaho. Gwapa kay na. Puti bitaw gyud kay na tinuod. Bitaw ka to. Dako pa lagi kayo. Ano sa may plano? Uban ko pamisitaan ko to. Awa na problema tara. Kana ta. Puya ning gikan sa bukid eh. Migay na niyo. Tanduay herbal capsule. Galit sa sakit, may malasakit, shield bath soap. Pampawas ka po. Atay kay nga tao eh. Di manon mo bayad, mamikil pag yun. Masa ka? Layo ka laban nito sa masit bulan. Wa ni bayad, dito klod pa yun ko, sakit kaya mong likod o. Muwa ni mo tigbasa. Dagan eh, makita na nako to, di man ginaw kalintang naong ato yun. A few moments later. Ayo! Ayo! Unsa man ato? Mamisitan ako si mong dalaga kul ba? Ay, si Berle? Berle! Unsa man pang? Nay, busita ni mo! Ay, isa kadali lang pang. Magdali! Nay, busita ni mo! Kadali lang ipang, isa. Oh, ulat sa lang mo mga buwisita ni Berle ha. Kay mabatoy gibuhat sa ko. Kita raman yung dalaga. Shot. Sige kol. Na di sa mi kaloy, di sa mi kay Murag di pa manggod mi anak mag-inom kol. 12 seconds later. Sorry nyanda barasa. Usam pa. Di pa na mao.
Usang gihong ra. Wala manggol. Wala manggol. Gwapa ra imong anak ko. Go pa siya kon. Kinsa kay itong mamisita ninyo? Ikaw. Oh, mau ni ko. Mau ni siya. Ikaw biyato ningon sa kuha nga mamisita ka nga. Uy, ali, dayon mo. Uy, misita man ka mo. Dali, isod mo, Dre. Di na, naibang ko, Dre. Di na. Okay ra, diri ra mi. Okay ra mi diri. Sama ka na! Oh. Patay. Uy, man kaya. Ano nagbitbit man kagbukas-sundang? Dako ya ton. Ato nang bigyan na sa akong basketballan. Pakita na nako to. Magdagan yo to kayo. Patay na gid ko ani Rod. Kisa man ni sila. Misita na sa kuha. Iya. Ano na misita na sila? Uy, ah. Padayon na. Uy, dayon sa mo. Ay tay sa pa. Ano nagtabon-tabon man ka? Nagbutsinggit ni ko. Ha? Ara day panuway day. Isa part, dayon sa mo part. Sige part. Ibilin sa ning Salamat. Okay, diri na part. Okay, salamat. Salamat part. Salamat ta part. Natay gol-golon na part. Dai na ka. Dai. Ikaw na ibahala nang imong isa ka bisita kaya ako na ibahala ng isa. Diri na ta. Kay nagulgol pas kuyag manok. Maliginis na bursyo pahamak ba? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal?